Kagin sunog, kagin sunog. Kagin sunog. Kulinti. Ano sigaw yung... Oh, Sige, mga bata, mag-ampo kita. Diyos sa kanto, Diyos sa dalan, Diyos sa tindahan, paimnon untaan taong nainitan, tubag. Lumse. Mag-ampo kita sa gobyerno, tubag, nga. Ay, katawa. Hindi po gagawin. Oh, ampo kita sa gobyerno. Oh, gobyerno, pastilan, asa naman ang inyong saad nga tag 20 ang kilo sa bugas? Karon ang kilo tag 60. Tubag. Di na may mga Oh, Di na may mga Di na may mga oh, ampo kita. Palong na. Oh, sige, okay na. Balik. Mag-ampo kita. Palong na ako. Tama na ganin. Ako ganawan sigaw, hindi ko wala. Ay, seryoso? Oh, Nga. Yami. Di na may mga oh, di na lang may mga on. Di na lang may mga on. Oh, sige. Dire na ta sa gobyerno. Magampo kita. Lugangan pa sibuyas, murag julin. Tama na ganina. Hindi. Para sige na magampo kita. Dugangan pa sibuyas, murag julin kadaka, tag 25 ang isa. O gobyerno, tubag di na lang may mga Di na lang may mga on. Tubag, Di na lang may mga on. di na lang may mga on. Di Tubag, o ato, tre, tubag. Di na lang may mga on. Magampo kita. Ang tubag, Diyos mio marimar, Diyos mio, Marimar. Abi maroya, naakas kalaha, niloto kag mantika, gin sunog kulinti. Kagin sunog kulinti. Ano sigaw yung pa? Gaga. Hindi ka sigaw yung pa. Hindi sa likod ko, masunog ta. Hoy, hindi! Tama na. O sige, tubag ha. Diyos mio marimar. Magampo kita, tubag Diyos mio marimar. Abe maroya, nakas kalaha. Giluto ka mantika, tag 5 ang tunga. Tubag. Diyos mio, Marimar. Tubag. Diyos Diyos mio marimar. mio, Marimar. Magampo kita sa ikaw ulahing bahin. Tubag sanaon. Maayo pa mga subida og naong ug ipantibak og naong naapay ka labing karon. Tubag sanaon. Sana all. Tubag. Sana all. Sana all.